Let's go na mga kapeng, di ko pe, humaling na ta! Sundan! So, nangyakaroon dito guys, kaya pa, sugda na akong baling guys, nakakaon na meron. Ako na lang kumig, bayan din kumig. So na mga kapayag, pagsugod na ta. Matang nagilog dagat. Silag next time. May karoon kay failure kayo guys. O para pag nasunod. O lagat pag nasunod. O na guys, pagduhang lagat nila. Nakauna kay wala man talpak. Karoon, wag yapon. Mahilo rag dagat. Apel tuloy pambot. Lord, mahalag ko ang rak, kung magbalde, kuhan, adyo. Dito dyan ay kayo sa kuhan dyan ay mamukap dyan ay dyan ay basta-basta kayo kundi kamaon, ipakakuha. Kaya may kuha dyan ay ayaw. Puros na mga honggo, makuha mga lubi. Dito rin sa unahan, kaya murag dagan-dagan sa unahan. Guys, pangilog na yung pesto karon guys. Dito rin sa unahan. Mangilog dagat? Dili manghinla mig dagat ron. Yang dagat itahinluan ni Mayor. Guys, dagan kay pa na mo guys, naro. Ano mo na yun? Ano gina sa pau? Guys, maro gid namang kuha guys, oh. Gamay-gamay lagi pang sudan na pa ni hapon. So guys, tinood bitaw guys, mo na mong balik. Pay sulod. It's the motherfucking Eagle Double G. Pero ilaan TV na ay. Sayo, nakasayo, magabi, alas 2, may nakaabot. Hindi ko nila guys.